Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gitigom ni Hesus ang napulog duha ka tinunan o gipadala sa tinagura. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil, ni kwarta, ni bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag lang bisti, gawas sa inyong gisulob. Mingon usab sila kanila. Sa inyong pagabot sa lungsod, adto sa ka sa balay sa nagdapit kaninyo. O gayaw, balhin sa laing balay hangtod nga mubiya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin, ang mga tao dili mo dawat kaninyo, o dili mamati kaninyo. Biya ay kanang dapita, ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa, nanglakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinglan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nila glana ug iayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.